So mga idol, kani nga to ang kantahon karon is sa kani ka Bisaya nga kanta nga mo kini ang kaagi ni Kristo labi na karon nga Semana Santa. Kung nganong niabot siya dinhi sa kalibutan mo nang kani nga kanta nahitabo ni siya. Mo nang ngayon nga ang uluhan ni mga idol ang dalan. So mga idol, kantahon nato ni ang dalan kamatuoran ug kinabuhi natong tanan. Miamit sa tong kahuyang bisan sa langit agagikan. Miwali sa mga pobre miayo sa mga masakiton. Tanan niyang giawag sa paghinulsol hangtod karon. Kaso mga idol, walay naghinulsol naaman pero nagpakitang tao lang. Ang uban gani nang hambog pa nga kuno sila Dios nun, pero ang ilahang mga binuhatan nagpakita nga layo kayo sa ilahang mga gipangsulti. So mo nang masulti nato nga giahwag kita sa Ginoo nga maghinulsol sugod ato nga panahon hangtod karon, pero wala. Danagang dalan nga Kristo aton, may kagawasan halandumon ang kaugmaon atong tukuron. Tawan Diyos mo Pilipinon. Kana lang mga idol kay Pilipinon na. Di Pilipino man gud tagod. Siyempre Pilipinon ta alangan. Pero pwede ra man pod gud kung depende kung asa asa gipahinungod ang kanta. So kana lang mga ipatik sa kasing-kasing ang mga pulong makaluwas. Silingan daw aton nato uban sa gugmang way pagluban. Silingan gidaog-daog gididan sa tawanong pagtagan. So kana mga idol mo na nga ang uban nga sa tuwa gidaog-daog gididan sa mga tawanong pagtagad mga idol. Nay mga problema pero wala tagda sa mga naa may untay katabang tungod lagi kay giisip nila nga wala nay makulang sa ilaha. Una nga ginaingon nga danagang dalan nga Kristo aton, may kagawasan halandumon